Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongsan o Congressman Cindy King Chan hingpit ang suporta alang sa LGBT community. Detalye sa mong balita pinagi ni Super Norman Mendoza. Super Norman, pasok! Norman Mendoza sa Super Radio. Iparehag sa mga dagkong opisyal din sa syudad sa Lapu-Lapu nila ni Mayor Junard Chan o Congresswoman Cindy King Chan ang ilang hingpit nga suporta ngadto sa LGBT community diha sa syudad. Kaganihan nga buntag ilang giapilan ang Pride Walk sa pagselebrar o pagsaulog sa Pride Month ni buwan sa Hulyo. Mato pa ni Mayor Junard Chan nga hingpit ang iyahang suporta nga ihatag ngadto sa LGBTQ community. Mato pa niya nga andam usab nga mosuporta ang iyang kapikas Congresswoman Cindy King Chan sa mga kalihukan niini. Gani ang syudad nagpahibaw nga adunay gipanghatag nga libre nga HIV kits diha sa City Hall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu agi og pagpakabana ngadto sa mga miyembro sa LGBT. Matod ni Dr. Neil Pahugot diha sa City Health Office nga mo in charge usab niini nga siya usab ang nangunay usab sa pahibaw sa kausa alang sa mga LGBT sa ilahang mga katungod, sa ilaha usab nga mga pagpadayag sa kaugalingon nga iyaha kini nga gisuportahan og tanan nga mga kaayuhan alang sa LGBT community iya nga gipahibaw og gihatag ngadto sa mga miyembro sa maong federasyon. Mato diya nga ang Dakbayan sa Lapu-Lapu ang usa sa mga mahigalaon nga syudad ngadto sa mga LGBT. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Super Radio.